Unsa man? Babag unsa na Oh, wire? diha lang na kay gipugngan ako kay balik na bayanan kuan. Hello mga higala, kumusta? Hello mga bay. Mga unang punta ninyo ha, kauban ako syempre si Ate Irene Vlogs. Don't forget to like and subscribe. Magsalo na po mi Ate Irene no, humana magpangaon ng mga bahandi. So karon ang mga inahan na sad ang mga on. Unya mo ni ang mga sudan. Adobong batong, kabantay mo itong first vlog ni Ate Irene nga nang harvest siyag mga utanon. Mo ni iyang gi-harvest batong gi-adobo. Ug syempre ang atong okra akong gilaphawan. Og akong uyab nga pula gabi nagsugba dai siya bangos. Pag abot na ko ana ko kaon ani kay busog man kay ko gabi eh. Ug syempre dai sausawan. Nya kisa may mga on diha bakasi, nay bakasi diri oh. Oh, hinatag slingan. Kani bang usingan ani unsay term ani sa English na Irene? Bakasi? Unsa to na day? Naraay, mura siya silindron bitaw. Oh, Oo, lami kay na. una siya. Oh, ang bibi mo. Oh, naay Butang. red rice ang Mura siya oh, red rice kang Ate Irene. Tunang harvest Ate Irene nga biga kay siya first vlog yun. Murag well trained. Sige mga una ta, thank you Lord sa grasya. Tinudloan kasi katudlo. Wala man na tudloi. Mo na gito yang talent. May bakasi ba mama? Kani, Kaon ka lang dali. ang kagbakasi. Sawag na iko. Bakasi. Good for the heart, yung bakasi. Lami ra ba pagkaluto? Mara siya gisado ba nga giadobo. Kuya Jun, gilutoan eh. Hinatag man ni silingan. Mas Arnold, nay bakasi dito ti ay. So, ato nang tilawan ron. Nya unsa to imong gikilaw ta Erin? Unsa to Litob. Litob, nagkilaw ta Erin ganihag litob. Kay fresh man kayo gikan sa kuan isla. Bagong kuan. Bagong panagat. Naganga pag ito. Lihok ka man to Hmm? siya eh. Buhi pa di ay. Lisod ko kuan ko. Lami kay bakasi ha. Lami pagkaluto, lami Order pagkatimpla. mo din kuan. Ubang timpla ani kay lang sa man. Kaya lami pagkatimpla. Ang gagmay isda dagat ba? Ang tag-as. Daghan Wala ka man ni tayo. kuan. Wa man tay kutsara day ini. Bi wala na ko na yung plato bi. Kaon ti Erin. Walang ida ko sa rahay ron. Tay kutsara nang una bitaw taghapon. Di apay bangus ti Erin pagsawsaw. Ang buto baga ni na unsa kay wa ra ba ni girip. Hindi na ma'am. ma'am. Gabi pa ba na? Busog na mo lang. Busog mo? Lami ang okra. Ganahan ko ani okra ti Erin ng gagmay. Kuan mo na siya din. Pagkuha pagpaksi dag dako. Dai unod Indot uday. man ang Kana. Unod na. gagmay kay kuan na siya kanang unsay nga nani. Hilaw. Linghod ba? Lagi. Bisan pag na siya mali. Dugay na bisan siya pag makuha. mupalit ko sa palitanan, mamili gyud ko gagmay kay di ko ganahan atong dagko kay ma-scam ta usahay nga kuan Dagko ganang kay nunya. dagko niya. Kaning Kuan gulang na ba kay gulang. ah. Maglumba mi kaon si Inday ha. Ba mitaw kasi dagkog kaon na nila. Kaon na ron. Ay gutom na biya mi kaon sa nang rasa din sa kalibutan. Nga ang kanudan sa may sudan. Ito yung sudan diha, ito. Importante na tayo bugas, kaya na may rin ang tanon. Binagmatos bukid sa Irene, agoy, naghana. Gana dalang tanon. Libre na sudan. Tabuhi, magitas bukid yung. Kugi lang itag pananom. Buhi